Kini ang pagtuong Katoliko. Ako si Fernandez. Doon natay higala nga Pangutana si Edward o ato siyang paminaw. Ang Iglisia gitawag og Iglisia sa Dios o Iglisia ni Kristo. Ang akong pangutana mao kini. Mabasa ba sa Bibliya ang Iglisia Katolika? Salamat Edward. Ang tubag sa pangutana adunay mabasa. Ang una, ipainumdum na to na ang Diyos alang sa tanang kanasuran. Kung natong basahon ang Isaiah 54:5, ang Diyos pagatawgon o Diyos sa tanang kanasuran. Kunya atong mahibawan sa 1 Timoteo 2:3-4 nga mao ning kalipay sa Dios nga maluwas ang tanang katawhan pinagi sa iyang kamatuoran. Nana sa 1 Timoteo 3:2 ngadto sa 4. Mo hinungdan nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, ang Iglesia nga gitukod sa Dios alang sa tanang kanasuran. Ato din ang mabasa sa Isaiah 56:7 nga nagingon ang Dios ang akong balay pagkatawag og balay sa pag-ampo alang sa tanang kanasuran. Isaiah 56:7. Og sa Bagong Testamento si Jesus ningon ang akong balay pagkatawgon paganganlan balay sa pag-ampo alang sa tanang kanasuran. So kana gyung tanang kanasuran. Mao nang iyang iglesia pagganganlan o iglesia alang sa tanang kanasuran. Ug doon na tayo mabasa sa Bibliya, Iglisia Catholic. Naa sa buhat 9:31 sa Greek Bible, kay ang New Testament gisuwat man sa pinulungang Grego, nagkanayon din Heaven on Ecclesia Catholic States, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias. Irinin, ikinin, oy kumudo momine. Nako nato ng binisayon nga ang Iglesia Catholic, Iglesia all throughout sa tupaalang sa tanang kanasuran, latas sa Galilea, Samaria, Judea. So, klaro nga doon na tayo mabasa. Iglisia Hemenon, Iglisia Catholic States, Judayas, Galilayas, kay Samarias. Naandwa ka pong Iglisia Catholic. The church throughout. O kanang church throughout, ang Grigo niya na loan, ang pulong alang sa tanang kanasuran. Sa in English, all throughout, sa Grigo, lontun kosmon, for all nations. Klaro, ano na tayo mabasa? Iglisia Catholic. The church all throughout, Iglesia makailapon sa tanang kanasuran, naas Bibliya. Salamat kayo, Edward, sa imong may pumunta.